Nindot kayong sugdan sa pagpamalandong ang ato karong mga pagbasa ug ang ebanghelyo diha sa atong tubag sa Salmo. Nag-ingon ta nga pangitaa kanunay ang naong sa Ginoo. Ang word nga gigamit pangitaa unya kanunay. Usahay mangita ratas naong sa Ginoo basta magkalisod na ta. Niyag hayahay gani atong kinabuhi, murag wa gyud naong sa Ginoo, permanenting ang atong naong mo itong pangitaon. Siging tan-aw sa samin, sigig yung kuas naong, ang imog yung naong, sigig yung basta maayo pag naong. May glawas, may kahimtang, sexy pa, lagsik pa, pero makanser na, unya mag-wheelchair, magsige na yun, Ginoo in town, Ginoo, ana. Din agi siya magmahin sa iyang naong, ana. So, dili day maayo nga, mangita lang tas naong sa Ginoo in times of needs nato. Kanunay, gidi ay, gilingay mong tupad, ing nakita nimo ang naong sa Ginoo karon. Karon ba? Kay kanunay man. Isa to pa, always. Sa nagsigi karon diha sa impeachment trial, sa impeachment ni BP Sara, nakita kanila ang naong sa Ginoo? Diha sa atong executive department, presidente, hangtod nga rin barangay level, nakita kanila ang naong sa Ginoo? Kanunay? Paita. Dihas ato mga legislatives, hangtod nga ris barangay level, nakita kanila kanunay ang naong sa Ginoo. Unsaon pagkakita nga wa man sad sila mangita. Mao na mura man ni siyag sugo pangitaa kanunay, pasabot it requires effort. Gisgotan sa atong ebanghelyo nga nipili si Jesus og special apostles. 12 kabuok. Ang iyang hangyo nga sila mahimong naong niya. Iya magipadala. Pasabot sila'y magda sa iyang naong. Ang 12 ka apostoles, apil na ning atong patron nga atong pistahan karong July 25. Ala, dool na. Ang ticket, wa pa mahurot kaalin. Kaning namalit na to raffle tickets, nakakita ni sila sa naong sa Ginoo, din hinato sa atong parokya o sa atong patron. Pero kanang nagsigig paminaw nato nga more than almost 300,000 average or 1 million average every day, apil nang sa mga reels o sa mga yanang sa TikTok, mga Facebook, YouTube, mga ibutang talag, mga 1 million na sila tibok kalibutan. Daghan nila wa kakita sa naong sa Ginoo. No? So, bulahan katong nakakita sa naong sa Ginoo. Ing nakapila na nimo gipalit ang naong sa Ginoo. No? Kay ang naong ros Ginoo, ing relasyon sa atong parokya karon, mao ang atong raffle ticket. Nya kakita kay kasnaong Ginoo palita dayon. Ngano mura mamog nga hilom. Wala ka kakita nga naong mo nas Ginoo ang kanang na ang atong raffle ticket. Awa mo kita, bala mo diya. Pero ngano man nga sa 12 ka apostoles naa magi Judas Iscariote, nawa kakita sa naong sa Ginoo, ang kanunay niyang makita o gipangita ang naong sa kwarta. Hangtod nga iyang gibaligya ang Ginoo para na siya kwarta, bahala na ng naong sa Ginoo diyag kulataho na, daog-daogo na, hubuan na, latiguho na, ilansang na sa krus, basta naalang ko'y kwarta. Ana, naay ingon ana. Kinsa karoy nangitag naong sa Ginoo sa atong mga politicians, mga Marcos Group, Duterte's Group, o Pinklawan's Group. Ana, secret.
Kinsa ka nila ang kanunay nangita og kwarta, naong kwarta, Marcos Group, Duterte's Group, Pinklawan's Group. Secret. Ang una rong article, kay upat man ka articles ang impeachment nga petition against sa Vice Presidente nga gitrial na karon sa Senado. Ang una nilang gihimo gahapon mao ang Article 4 man siguro to, betrayal of public trust. Paglimbong sa pagsalig sa publiko. O ang gibasihan kadtong ning hulga or ning bahad itong iyabang kuan social media ni BP Sara katong lagot kay siya nga gipriso ang iyang chief of staff ba to unya nagkalisod na dito hapit din nakaginhawa di lang yapon ipadas ospital niya iyang gipugos og da hapit pa siya dakdaki sa tabon sa ambulance atong pulis lagot kay si ato pag human ato samtang dito na sa ospital ang iyang chief of staff na dagid nila human sa grabing pagbabag lagot kay siya og iyang napamulong sa iyang taas-taas nga kanang speech iyang gipamulong nga kung magurgur kuno siya matigbak siya nagsabot na sa kuno siya tao nga mugurgur or motigbak sa presidente sa asawa o sa speaker na si Romualdez o gikan ato gi-analyze tog maayo o gipailan siya og kaso sa NBI. So ang witness nga gipresentar mao ang NBI agent nga mao man tingay ito'y nag-build up sa kaso aron pailan og kaso ang maong panghulga. Nana, pero ang gisulti ni BP Sara, kung magurgur ko, kung matigbak na ko, isunod po sila. So indirectly speaking, kung di ko magurgur, di ko matigbak, way mahitabo nila. Muna, wa pa man siya magurgur karon. Buhi lang yapon ning tulo. So muna nga, kini lalisonon kayo. Nya naminaw ko sa mga lawyers, mga komentaryo nila di social media. Siguro sa ko, naminaw sad mo. Kita taong way kaalaman ang ilang balaod-balaod. Ang betrayal of public trust di ay dili necessary nga criminal act. Dili gid siya per se criminal act. Igo na nga gitawag na siya grave abuse of authority kana bang doon na kay gibuhat nga dili necessarily criminal pero makawagtang sa pagsalig or pagsalig sa tao nimo mura bag di nakakasaligan tungod anang maong buhat bisag dili na kriminal pero tungod anang maong buhat ang tao di na musalig nimo. Sa akong pagsigig paminaw, akong analysis, ang 24 minus Joey Billion minus ni Jinggoy, minus ni Bato, minus ni Marcolita. So 24, 21 na lang na sila kabuok senador ang mo final og hukom sa mga articles of impeachment kay gipapriso naman si Bato ipapriso mo to siya niya nagtago-tago niya si Jinggoy gipapriso na si Marcolita, Senador Marcolita gipapriso na di 24 minus 3 21 sila mo final og hukom unya pohon igtapos na aning ilang mga trial diha kining 21 ka senador maoy mo final nya nagkinahanglan og 16 votes para ma-impeach o perpetually tingali ma-disqualified na ang Vice Presidente is a public servant o usa sa basihan betrayal of public trust. Pero kamoy akong pangutanon, mangutana sa atong kaugalingon, sa atong tanaw sa atong Vice Presidente karon, nagbudhi ba siya sa atong pagsalig niya?
Nya akong tanaw sa akong ubos nga pangagpas, dili lang ni nato gyud pinaligal-ligal nga paagi. Kung betrayal of public trust, ang atong pangutanon ang public. Nga sa kadtong gibuhat ni BP Sara nga iyang gisulti katong ingon siya nga ipagurgor niya ang tulo ka tawo basta magurgor siya. Nahiubos ba na wagtangan bagpagsalig ang general public? Kana mo yato ipangutana. Unya ang NBI, gamiton unta nila ang ilang investigative skills, ang ilang pagka-expert sa pag-investigate to prove na ang Vice Presidente nawagtang na ang iyang trust. Asa yun na? Trust. Dignity. Murag di na siya kasaligan. Pero karon naa naman tay mga tools pag measure sa trust rating sa atong public servants. Sa bag-o karon nga trust survey, sa trust rating, si BP Sara man maoy number 1, positive. Mga 30 plus ba to? Ang iyang rating. Unya, ang ato mang presidente maoy negative. Murag negative 15 ba to? Akong na. Kinsa man ron ang naghimo og betrayal of public trust? Ang negative 15 o ang positive 30? Simple ra kayo. Wa tingay sila magbuhat og krimen, pero nganong nawagtang man ang public trust. Kana mo ipailan og impeachment, wa na ka, impeach na ka kay negative 15 na ka. Ang positive 30 man noon nga number 1 sa tanan nga mga rating, mao man i-impeach. Ang negative noon, wa noon. Sakto pa ka ning gibuhat sa atong mga nag-file of ani nga particular article of impeachment. Di ka ni sila maoy mismo ang ni-betray sa public trust. I-impeach nimo ang dunay public trust rating nga positive. Nya di nimo i-impeach ang dunay negative trust rating. Dili ka na maoy insakto nga betrayal of public trust. Kung laning ako pangutana kay di man sa taswito ana. Pero public mangoy giistoryahan, public trust. So ang public maoy mohukom, dili sila. 21 ra gud sila kabuok. Nya 16 ra ang mukon. 16 against 16 senador against pila na kabuk voters na to. 32 million ang nibutang ni BP Sara. 32 million Filipinos against 16. Kumusta man yung 32 million nga ni salig ni BP Sara pag eleksyon niya tong 2022? Konsultahan na sila tanan. Ug nawagtangan na ba sila og pagsalig sa ilang gibutaran? Kay majority man sila sa mga voters, great majority. Kana mo'y struggle unta sa ato mga impeachment court diha. Dili kay magsaligan ng ilang argumento, and most of the 21 do na say mga kaso nga betrayal of public trust, accused by 18 Marines, accused by Gotesa, by Saldico, and Diskaya, and many others. Lisod kayo na yun, ana. Mauna ang misyon sa 12 ka apostoles, mao ang pagpapahawa og yawa og pag-ayo og mga masakiton. Kini manggong yawa, bakakon kay ni. Lingay mon tupad, ing nakapila na kada kapamakak. Kanang bakak, samas gibuhat ni Judas, nga nagpakaaron ingnon siya nga magsunod ni Hesus, pero doon na day say hidden agenda, nga evil agenda, maunay betrayal of public trust para nako. Pagpamakak ba? Kana bitang moingon ka nga 20 na ang kilo sa bugas ug ako'y molingkod. Nya wa gyud na mahitabo. Betrayal of public trust kay gisulti na nimo panahon sa kumpanya. Nya pag-abot na paglingkod nimo, wa di ay. Kana bang mosulti ka sa imong suna nga naatay 5,500 flood controls in place na napagidaghan coming. Unya baha di ay August flood controls ang nahitabo.
Di ba maunay pamakak? Betrayal of public trust siguro na ay. Kana bang moingon ka nga 1 million houses for the poor every year. Unya 6 million ang target nato for 6 years. Unya karon pila pay nahimo. Kana bang moingon ka maghimo kag 4,000 classrooms every year. Unya 22 classrooms ra di ay ang nahimo para sa mga estudyante nato sa public schools. Dili ba na pamakak? Og maunay betrayal of public trust. Gihiring man na sa atong Senate karon? Wa. Ang flood control, wa na. Wa na nila hisgot eh. Nga dako kay ng scam. Proven na gina nga naay trillions nga nawa diha. Sa flood control pa lang na, wapay labot ng DepEd, wapay labot ang LTO, wapay labot ang BIR, Customs, and many other departments nato nga naay daghang corruptions nga nahitabo. Wa sila'y hearing ana, and those are acts betraying the public trust. Sige tagbuhis, sige tagbuhis. Istrikto kay silang mangulik tagbuhis. Pero ila ra dayong gipang bulsa, gipang sod og malita, gipang deliver sa pipila. The mission of the 12 mao ang pagpapahawa nining yawa sa atong kasing-kasing. Mao sad nay mission ni Santiago Apostol, kay apostoles man ni siya, naputol in taong iyang liog tungod anang maong misyon. Ang pangutana, mag-celebrate man ta sa iyang pista kaha. Sugod naman ta karong Domingo sa atong Trido Umas. Lingi ay mong tupad, ina andam na kang maputlan. Ina ba? Andam na kang maputlan. Oh. Kana, muna mudaig ko ni Jinggoy Estrada. Mudaig ko nila ni Senador Marcolita. Mudaig ko ni Bato de la Rosa. Karon, gi-persecute sa ilang function as senador. Pero wag yun mausab ang ilang baruganan. Sakto man ang ilang baruganan o dili. Ang nindot, ni barug sila sa ilang baruganan. Dili pareha aning pipila like Chase Escudero, paling-paling, Joey Villanueva, paling-paling, o kadang uban diha, siging paling-paling, nga sa una, magsiging ingon, never again, karon di na gyud mutingog. Di na gyud maghilom-hilom na lang. Paling-paling. Ang atong patron, ang atong santos nga duha ka buok dinhi sa Pilipinas, wa gyud mag-usab-usab ang desisyon hangtod na matay sila. Kana mao'y model sa tinuod nga public servant. Ngano man na kung bisan asa magsuroy-suroy si BP Sara karon madinhi man o sa abroad, magdugok man ang mga Pilipinos, hapit man di siya kaagi sa kadaghan sa mga Pilipinos nga magsigig-siyagit niya og Duterte. Nya magsuliyaw gid sila sa kalipay kung naa siya. Ngano magsuroy-suroy karon ang atong presidente, mura ra mag-iro nga way tag-iya, hilo man kaayo ang palibot. Hain Manila ang tinuod nga nagbetray sa public trust. Kana tingali mo atong i-challenge atong mga senador. Dili kay magpakaron ingnon anang ilang mga tiki-tiki diha nga kunuhay mga legal nila nga mga analysis, pero ang real analysis nga apektado na kaing atong nasod ilang kalimtan. Basin og ang gibuhat ni BP Sara, dili betrayal of public trust but betrayal of private politicians' trust. Private politicians nga dunay kunaybans sa pagpangawat o ilad sa atong katawhan na Pilipinhon. Unya tungod kay duna man say gisulti against aning maong secret private group na politicians, gikasuhan siya betrayal of public trust. Mao na si Jesus, pinangga kaayo siya sa tibuok katawhan, bagang katawhan magsunod-sunod niya, pero naglagot niya ang mga leaders, pipila ka mga leaders sa
mga Hudiyo, ug ang mga magtutudlo sa balaod, ug ang mga leader sa mga pari atong panahon na naglagot niya, mo nang gipatay siya, ug gipasanginlan nga nagbitray sa gyapon sa public trust. Iya kunong gisupak ang balaod ni Moises. Mo nang gipatay si Jesus. Epektibo man kay nang yawa, kay sila man ay magkupot kasagaran sa authority. Kay ang tinuod nga authority nga gisunod ni Jesus, dili authority sa kalibutan, kung dili authority against the evil spirit. Kana bang pagpuyo unsay kamatuoran, pagpuyo unsay hustisya, pagpuyo unsay kaangayan, pagpuyo ug unsay kaputli sa kasing-kasing, mao ni siya ang authority nato. Ikaw nga kanunay nahigugma, ikaw nga nagkanunay nagsunod sa hustisya, ikaw nga nagsunod sa kaangayan, ikaw nga nagsigig sunod anang pagpaubos, solid, lig-on ang imong authority against Satan. Pero ikaw nga nagsigig higugma ng imong gahom, sigig higugma ng imong kwarta, kanang imong opisina nga di jud ka gustong mailisan ka diha, mupatay jud ka og magpakamatay para ana, wa kay authority against Satan. Ug mao na diri ang nahitabo sa atong first reading. Matod pa sa Ginoo, nag-anam og kadaghan ang bunga niining paras nga gitawag og Israel, nag-anam sad ag kadaghan ang ilang pagsimba sa mga Dios-Dios. Ug ato nang i-relate sa ato rong mga public servants, apil na sad ming mga pari kay public servants mami, government or religious sector, tendency gina nato mag-anam kadaghan ang atong achievements in life, mag-anam sa tagka gahi ug ulo, mag-anam sa tag-ak nga muratag Ginoo. Kuyaw kay na kining mga tawhanang naglingkod sa atong gobyerno, labi na nang naas Congress o sa Senado o sa Executive Department nga elected, purti ani nila ka mga buutan panahos eleksyon, pagkumpanya. Purti ani nilang higugma kunuhay sa public. Pero karon nga nakalingkod na, purti na gid nilang ligunag mga baruganan na bisag wa na takauyon sa ilang desisyon. Bisag wa na nila buhata ang atong gipangayo sa public. Mura lang yapon sila proud kaayong mo istorya-istorya diha. Di na gyud sila mauwaw. Bisan og nakita na gyud nga makauuwaw na kay ilang gibuhat. Una, matud para ba diri ni Hesus aw sa Ginoo diri sa unang pagbasa? Kay wa naman mo kakita nako, gasigi na malamog himo anang inyong mga pillars, dugmokon kunang inyong mga haliging bato, apil na sad mo. Makaingon na unya mo, wa nami hari, kay wa nami mosunod sa Ginoo. Igabot bas panahon sa silot ba? Muingon na lang unya mo tungod sa inyong dako kayong kauwaw, mga bungtod tabuni kami. Ana ta? Manglipaghong ang imong naong sa kauwaw. Mutago na lang ka. Tungod kay nigawas na ang bunga sa imong sala. Munang niingon ang Ginoo diri sa atong kanang unang pagbasa, ningon siya, ipugas ang binhi sa katarong aron maani ninyo ang bunga sa gugma nga walay paglubad. Daruha ang uman ninyong yuta nga atong kasing-kasing panahon na nga pangitaon ninyo ang Ginoo aron ipaulan niya kaninyo ang kaluwasan. Muna kitang mga tao, kita mga Pilipinhon na mangitay Ginoo, generally speaking, kanirong gibuhat sa ato dihang mga executives o sa mga legislatives, questionable mangyod kayo na, magampo tag maayo nga unta, magpadayon sila, mabag-o ilang kasing-kasing. Ako pasalamat sa ko nga naay mga senador nga mga nindot sa kaing mga view, like nila ni Senador Peter Cayetano, gasigig uphold sa atong preamble sa atong constitution ug sa guidance sa Ginoo, guidance sa kaning scriptures. Na practice ba nila gwa? At least mo mention pagid sila ana kanindot.
Kaysa uban, legal ra gyud, usahay pagani, legal conclusions sa ilang mind nga wa na mabase sa tinuod gyud nga kanang doktrina sa atong kaning pamalaod. Ila na lang kaugalingong pag-interpret. Sama anang moingon ka, kadtong gibuhat ni BP Sara, culpable siya ato for impeachment tungod kay niingon siyang igurgor nako basta magurgor ko, igurgor nako kining tulo ka tawo. Culpable ba siya na? Depende sa imong legal mindset o moral mindset. Kana sang moingon mo, unya na lang ko mopalit og raffle ticket. Unsa man ang klasiha sunahona. Hapit na ra ba mo abot, karon na ra ba ning July 25 kutob. Kanus pa man ka mo palit. Basig ugma, gurgur na ka.